Sa video nga gihuptan sa mga pulis sa Mawab, Davao de Oro, gikan sa vloggers nga sila Junel Katipsayan Cordero, 29 anyos, ug Arnold Obidencio Rabi nga taga Mawab. Daw giplano na ang himuong content na nukad silang daan nga distansya og gamay sa usa ka gasoline station sa National Highway sa Barangay Poblacion Mawab ug milarga ang motor nga naka-record ng daan ang kamera ug pag-abot sa gasoline station. Makita nga aduna pay nagpatubil nga laing motorsiklo. Tan-awan ninyo ang video nga taod-taod miabot kining usa ka lalaki nga nagbaktas nga nakakalo og naka-jacket, shorts ug tsinelas. Subay sa report sa kapulisan sa Mawab ning higayuna mopalit og gasolina kining lalaki nga giila sa mga pulis nga si Junel Katipsayan Cordero o gidunol niini ang dala nga empty bottle sa soft drinks nga maoisudlan sa paliton nga gasolina balor 10 pesos. Tan-awan ninyo og maayo ang video. Dihang gitunol na sa babaeng attendant sa gasolinahan ang napalit ka gasolina. Daw naa kinigikuha nga giluklok sa iyang likod. Kini di ay ang laing botelya sa soft drinks nga gisudlan og energy drink nga iyang giswitch kun gibaylo. O giinom ni Cordero ang kunuhay gipalit nga gasolina. Ug nagsugod na ang drama, nagpalipong-lipong, miyaka ang vlogger nga si Cordero nga nakaalarma hinoon sa mga attendant sa gasolinahan. Ay, kuan ni, taganat ya Carlos ka. Ug dinhi na nagtawag og taga MDRRMO ang lalaking attendant sanglit duol lang sa gasolinahan ang opisina. Gidagan na lang niini ang opisina nga iyang pangayuan og tabang. Pero padayon ang drama ni Cordero nga kunuhay nalipong siya. O gipainom pa kini og tubig sa attendant nga babae. Pipila ka minuto ang milabay, miabot ang mga responders aron muhimo og assessment sa vlogger. Apan, padayon nga nagdrama si Cordero ug wala makaagwanta, mideklara nga prank ra di ay ang tanan. I think for their supposed content sa vlog, they are identified as vloggers yata in Davao de Oro. Of course, it's very wrong. That's why nga po we wanted them na ma-filean po talaga ng complaints for alarm and scandal. Very wrong po yung ginawa nila. In fact, nakadisturb sila not only yung mga members ng gasoline station. Wala mauyuni sa mga pulis ang taras nila Cordero o kakonsabo nga si Rabi. Kasuhan sa mga pulis ug paglapa sa Article 155 sa Revised Penal Code kon alarms and scandals sila Cordero ug Rabi nga adunay silot nga aresto menor o di kaha multa nga dili mulampas sa 40,000 pesos. So imagine niyo po, what if may mga ibang talagang nangangailangan service nung 911 at dahil sila ang naunang aksyonan, hindi na kumbaga nabigay yung effort, yung resources doon sa kanila, hindi napunta doon sa supposed na mga ngailangan. That's why kailangan po talaga nating bigyan ng leksyon yung mga ganitong klase prank. Nanawagan ang Police Regional Office 11 sa mga vlogger nga kung muhimo og content, kinahanglan nga dili makahatag og kahadlok sa mga tao. Ang PNP naman po ay hindi killjoy, no, Sir Paul. Naintindihan natin na may mga contents na pranks, pero make sure lang po nila na hindi damaging ito sa other people or sa resources ng gobyerno or ng private agencies or organization. Maging careful lang po sa eco-content kapag even if it's a prank. If the result would constitute a crime, we will be filing appropriate criminal charges against these people na nagagawa ng ganitong klaseng prank. Napriso ang duha ka vlogger ug sumala ni Police Major Golciano, kasuhan sila ubos sa regular filing ug dili inquest proceedings.